yun ni karon si Nardo kay duha na kabuok ako ang armas. Kay naanak ko'y lutang. Nya naman jud ko'y pana. Wala jud to'y kayahon to'y ang lantaka gyud sa ko ang lutang ug pana. Mao nang karon. Ako sa ni praktisan ni ako ang lutang bikini ako ang bago nga weapon. Wadto sa kusunan di mangita ko praktisanan. Practice kung bago nga weapon. Oy, hala. Kinay gabi. Pero pwede na praktisan ako sa lutang ba? Da! Ikaw bay! Hatira dyan Jeep Rocks oy! Nasintra yun ang gabi bay! Kuya yun ako ang bago nga weapon ba? Lutang! Dili ko yun ibos-bos ng lutang kayo! Giant lutang good ni! May guwan eh! Tao may guwan eh! Awala ang ulo! Katong lataga ni Nardo! Wala rin katungaan niya ako ang giant ka lutang! Agay! Dapat yung ko'y panao! Mura na ko ang sipaksyon eh! Dagan joy ko ang isog mo! Panglayat mo! Ako ano tungod-tuon si Nardo be? Ako alang sa ning taguan eh ako ang secret weapon kay murag maglisod mo ko pangita to sa iyaw niya. Nya, nagmakita na nako siya. Unya na nako ni kuha na ko ang secret weapon. Dili sa nako ni butang niya ako ang secret weapon be. Tuno na ko to sa Nardo sa nagtago. Ay. Di na jud siguro to balik si Jeep Rocks oy. Siya raw wala nagpamati to yang dalunggan. Kaya rakan gud to nako siya sa akong lantaka gahapon. Magpakita lagi to siya impas. Tugan jud to saya sayang mama. Nardo! Asa ka? Nardo! Hala! Wala na po diri boy. Asa ka to? Ipas yun hampas yun ron kay targeton din ako kay wala siya. Tanawon doon ako dito sa kitaguan gahapon be. Hala! Wala mo yun oh! Impos na rin yun ilapas yun ron. Ay. Isak. Ano po lagi nagkasika sa pasyonan? Ako na po ning kamuangon be. Kinsan eh. Ay hala si Jeep Rocks na po. Oh, uy ka na. Isa ra ka buk bala dala. Impas. Mahuman na arog tira. Wala siya bala. Diraan na nako pabuthan be. Dili, di ka magawas Nardo ha? Impas yun inyong pasyon ron. Uy, tuwara, humanag tira. Ako na po'y tira, Jeep Rocks. Jeep Rocks, nara ko! Yes, Nardo ni Gos! Nardo, gukon! Nalaigo ko! Ay, muguko day, hagi-hagit na ni mo kung lang taka. Gukuro, noy! Dagan, Jeep Rocks, tayo ra dili, mahilot ni mo! Hoy! Hala! Dili! Murag ni ko dyan bay! Impas! Sunod yung kakaroon sa kuwang ka! Agay! Karon! Wow na nako niya kung sikunipon bay! Butang na po na ako niya kung pana! Tago na yun! Sige! Dali na daw! Agi! Dali! Pero pagkita nung likod rin abi kinaaram na diri ako pana! Wato ko sa unahan ka dito kung tago! Dili! Karon! Kinaano ko taguanan! Impas yung ka naradog mong gimaw ka! Pinchat yung ka karon! Kaya nakapractice ako ni si Jeep Rocks! Andam na kay kudriya o! Sige, dagan, Jeep Rocks! Ah, tos Jeep Rocks. Pero naalagi ang pana diri ah. Ah, kato nagtago. Pero nara jud to diri sa palibot ba? Dinara ni ang pana diri. Ako dong subayon be. Uy, hala! Yara! Padulong diri si Nardo! Sige, dali Nardo! Doon kay para sakit-sakit ang igo! Asa ka tong bata ato? Hoy, Nardo! Nara ko diri nangita ka sa akot! Hoy, Jeep Rocks! Wala na iba kong pusil bay! Nardo! Boom! Agay! Agay! Boom! Agay! Boom! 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 Oh, mura dyan nagpasal, Nardo! Sakit to! Do, tabang! Agay! Agay! Do, sige, dagan! Dagan! Mudagan ako kay murag wala kaya akong lantaka! Do, dagan lagi si Nardo! Gaya dyan sa pang giant lutang, oy! Do!